kaninyo. Kinutlog ikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug iyang mga tinun-an, nahiyabot sila sa usa ka balangay, din may usa ka babae nga ginganang Marta nga miabi-abi kaniya dito sa iyang balay. May igsoon siyang babae nga ginganlang Maria nga naglingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa daghan niyang buluhaton, busa miduol siya og mingon, Ginoo, dili ka pa manumbaling nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsoon sa tanan buluhaton sa balay? Agdaha siya pag-ari aron pagtabang kanako. Ang Ginoo mitubag kaniya, ay kanimo Marta, naguol o nahinggawa ka sa daghan mga butang nga unta usaraman ang gikinahanglan. Nakapili si Maria sa labing maayo o walay makakuha niini gikan kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, karon niabot si Jesus sa balay ni Maria o Marta. Nindot kayo kay pinagi sa misa, pinagi sa Eucharistia, pinagi sa iyang pulong, abot pod si Jesus sa atong mga balay. Og nindot pod kayo kay kung maginundon kamo, duha ka Domingo niaging ingon si Jesus sa iyang mga tinun-an adto sa mga balay sa mga tao o dito mo ingon kamo ang kalinaw na kaninyo o ingon si Jesus abot sa balay nila mangaon mo bisag unsa ilang giandam para ninyo. O karon mao ang gibuhat si Jesus, niadto siya sa balay sa nila Marta og nagluto si Marta, so mukaon pud si Jesus. So nindot kayo nga kita ta nga si Jesus walk the talk, as we say, no? He walked the talk. He did what he told the disciples to do. He did it himself. Pero nay tulo ka butang akong nakitaan dinhi sa Ebanghelyo, labi na sa pag-abot si Jesus sa balay na nila Marta o Maria. Kay sa balay, sa abot si Jesus sa balay nila Marta o Maria, makakita ta nga naigamay ng problema sa relasyon nila Marta o Maria. No? Siguro si Marta ang ate, kay ingon ang Ebanghelyo nga si Marta nagdawat ni Jesus. So ang balay siguro balay ni Marta. So siya na otoridad sa iyang balay. O ang manghud si Maria siguro. We don't know exactly, pero it's most probably the case. And we will see that pag abot ni Jesus, si Marta magdalag problema. Sure nga wala nagsugod ang problema sa pag-abot ni Jesus. Siguro kung nasuko si Marta, naglagot siya, nagyaw-yaw siya, taw-taon na problema. Right? She was not very happy, maybe always, of her sister. And that happens. Kinsa nga family nga, wa jud problema sa mga igsuon. Kinsay family, wa jud problema sa kaigsuonan. Naay problema, naay sometimes some difficulty in relationship. That's a bit normal, but ang nindot kay ang Ginoong Jesus magpakita unsaon ang pag-ayo o sa atong mga kalisod sa relasyon. Una sa tanan, niabot si Jesus sa ilang balay. Mangudan ako, nga ba si Jesus sulod sa atong balay?
Niabot ba si Jesus sulod sa atong balay? Sure nga sa katsa-katsa nga balay nato karon nga nagtan-aw naa ang Santo Niño, naa ang imahen sa Santo Niño. Most probably naa pod ang crucifix, no? Na imahen sa Divine Mercy maybe. Na uban-uban nga imahen sa atong Ginoong Jesus. Pero it's not enough. Na ba si Jesus jud ang buhing nga Jesus sulod sa imong balay? Na ang nabanhaw nga Jesus sa imong balay? Is Jesus alive in your house? Jesus wants to be not only in Jerusalem, not only the temple, but in the house of Martha and Maria. He wants to live and to stay there. It's a sign that Jesus wants to live in our houses. Ang Ginoo makaabot si Jesus sa atong balay kung buhi ang iyang pulong, kung buhi ang iyang sugo, kung buhi ang iyang gugma sulod sa atong familia, sulod sa katsa-katsa nga nagpuyo sa balay. Second is Martha, pagka feel niya nga annoyed na naglagot siya, naglain siya kay si Maria, sige siya paminaw sa Ginoo niya, ako daghan kog buluhaton sa kusina, ang maayo iyang gibuhat, iyang gidala ang iyang problema ngadto kang Jesus. Iyang giabli ang iyang problema kang Jesus. And that's the very good thing that Martha did. What could be the other way? Ang laing nga pagi, mag-keep siya sa iyang kalagot, dinhi sa sulod, kay dili maayo nga maglagot ko atubangan sa Ginoo. Pero ining lakaw sa Ginoo, sa iyang mga tinud-an, Allah, dito siya iyang ilampas o iyang iksuon. Magyaw-yaw siya, ngano man, nagstay ka, pila ka oras, naminaw ka sa Ginoo, and she will shout at her sister all the time, pero layo na si Jesus. Unsay mayo nga pagi? Ang first o ang second? Ang first is that even if she disturbed maybe something, even if it was not the right time, giingan ang Ginoo niya unsay iyang problema. Iyang gipagawas, iyang kalagot, iyang gipagawas unsay iyang problema. When we have a problem, kung natay problema sa relasyon, do not keep only it inside hidden until you burst and you break everything. Bring it to the Lord. Bring it to Jesus in prayer. Bring it to the priest, who is the representative of Jesus, in confession. Ayaw pagpaabot na sunod tuig lamang ang confession, sunod nga Holy Week ang confession, layo kaayo. No. Bring it to the Lord, bring it to Jesus when you feel something wrong. And Jesus will bring peace to that, right? Ang atong tendency usahay i-keep sa sulod ang atong problema, dili ta mo abli, dili ta mo open, and it just get worse. Musamot ang kalagot ang problema, usahay. Ang tud nga usahay na mga kaigsuon nga mag-away jud sila. Okay, they were not able to talk early. Even kung nakay problema sa imong igsuon, istorya mo. Ayaw ka hadlok. Mag-istorya mo. If it's not too late. And if it's too late, I mean, if kamong duha, dili na mo magsabot,
Ask someone else to help you. Pinagi sa grasya sa Ginoo, wala jud problema nga sa relasyon nga dili jud maayo. We hope that things can be fixed. Usahay na mga situation that it's very difficult, maybe impossible in some situation, but in many situations, I believe that things can get better if we do it early, if we speak of our problems early. Third is finally, si Marta, naminaw siya sa Ginoo. Wata kay bawon sa naitabo after. Jesus told her, ang gipili ni Maria, maayo siya, walay magkakuha, unsay ang gipili, niya after, wata kay bawon sa naitabo. But we believe that she listened to that, and she received, nidawat unsay advice sa Ginoo alang kaniya. No? We believe that ang mensahe sa Ginoo ni sulod sa iyang kasing-kasing. No? So, kung mag-ampo kita sa Ginoo, bahin sa atong problema, labi na sa relasyon, labi na sa mga problema sa pamilya, abli imong kasing-kasing. Be ready to change. Be ready to change inyong attitude, inyong point of view. Bisag ikaw ang ate, ikaw ang kuya, ikaw ang musinga, ako ang sakto, andama ang imong kasing-kasing sa pag-usab sa imong hunahuna. Andama ang imong kasing-kasing sa pag-usab sa imong direction. You know? Just like what Martha did. You know? She accepted to listen to Jesus. So, mga igsoon, karong nga Domingo, pinagi sa Ebanghelyo sa atong misa, mangayo kita nga sa Ginoo nga moabot siya jud sa atong balay, sa atong mga familia, o ang iyang kalinaw moabot sa tanan atong mga familia o sa atong mga relasyon, isip mga kaigsuonan sa sulod sa familia sa Dios. Amen.